Sa ngalan sa mahanog sa nako Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Karong Domingo atong Dios sa ulog ang ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw ni Jesus. Uban pod karong adlaw atong gisaulog ang ikawalo nga misa nobinaryo pahinungod sa atong patron San Vitalis. Ning santos nga misa atong ihalad alang sa atong tagsa katuyuan uban sa atong pilgrims o sponsors ning santos nga misa. Para manamitan sa pagsaulo ning santos nga misa, maghinulso kita sa atong mga sala. Nagkumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyo maigsuon nga nakalapas ako o dako uyamot, sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinanglan buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyong mga tao, ikisayo utang. Inong langit tunghaling, Diyos samahan, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagagay kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Panginoong Jesucristo, tungtungan na sa Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nanawag sa sala sa kalibutan. Ikaw nangalingkod sa ato sa amahan, nawag ang among panglamutan.
ikaw lamang ang santo, ikaw ang Ginoo, ikaw ang dakilang halangdo, Jesu Cristo, umuban sa Espiritu Santo, ihas na himaya sa Diyos Ama. Amen. Magampo kita. Makagahom ug tunhay nga Dios, dada kami nga na sa katilingban sa mga nagkatigom, nakatagamtam sa mga kalipayng langit nun, aron makadangat namo ang mapaubsanon, gumikan sa kaligon ni Kristo among magbalantay, kini among gipangayo, pinagi sa among sa Kristo imong anak, nga buyugari man kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles, ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel, hinahanglang masayod nga kining maong Jesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya, miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala. Ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo. Tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliw po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo,
Wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihupay ang akong kalang. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kaya na kaman sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, ihatagan mo ako og kaisog. Ikiaran mo akong lamesa sa akong atubangan. Samtang nagtanawang akong mga kaaway, idihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang ang anak. Ang kaayo lamang o kaluoy, mao'y nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamo dautan? Dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Diyos kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Diyos aron mag-antos, kay si Kristo
Nagantos man tungod kaninyo, ug naghatag kaninyog panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinunua, iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa krus, gidala ni Kristo, diha sa iyang lawas, ang tanan tang mga sala, aron dili na kita makapasala kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad nangaayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nahisalaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay o tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kuwang mauwang maayong magbalantay nagaingon ang Ginoo. Nakaila ko sa akong mga karnero ug sila nakaila usab kanako. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinudlogikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus, mingon nga to sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug maguna siya kanila sa ilang pagula. Kung atuan na sila sa gawas, maguna siya kanila, ug ang mga karnero musunod kaniya, tungod kay nakaila sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay, managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan ug mga tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Musulod siya ug mugula ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mihani ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ayun ikaw, O Kristo.
Payong hapon natong tanan. Siguro daghan nato nakasimba na dinhi kung ang atong talahurong Arsobispo, Archbishop Abet Oy nga magsaulog sa Santos nga misa. Gingon nga ang usa ka obispo dunay tulo ka importante nga simbolo nga iyang gigamit. Una, mao ang singsing nga nagpasabot nga ang obispo gikasal is married to the diocese and to the church. Ikaduha, mao ang mitra kanang iyang kao bitaw nga iyang sunubon gitawag na sa in English og mitre or mitra. Makapangutana mo nganong inana man nag-design nga dunay tunggoy-tunggoy sa likod, kabantay mo ana nay tunggoy-tunggoy. Ang history ni ana mubalik ta sa Greeks. Kay ang Greeks magsulob sila kalo, cap. Ug ang kalo nila sa una murag bandana. Ug ang sumpay, ang tumoy ilang ihigot sa likod. Mao nang dunay magtunggoy-tunggoy. O gikan niadto nga ang mga hari nagsulob og mga kalo nga ilang ihigot sa likod. Og nagpabilin ang kanang tunggoy-tunggoy sa likod to emphasize the history of the cap. Og ikatulo, mao ang bakulo, murag sungkod. Sa in English, gitawag na crosier. Sa Binisaya, gitawag og bakulo. Ang crosier o ang bakulo nagsimbolo nga ang obispo usa ka shepherd. Ngano man, kay ang shepherd magdala man og sungkod o kay ngano mang dunay U-form para kung dunay karnero nga ganahan mo palayo iyang bitaron ang liog balik niya. Og mao kana ang simbolo sa bakulo sa obispo nga nagsugod sa usa ka shepherd magbalantay. Og mao pud kana ang atong nadungog sa atong ebanghelyo karon. Kansang ikaupat nga Domingo sa pagabanhaw ni Jesus, gidedicate pod og the Good Shepherd Sunday. Tuguti ako pagpamalandong sa Good Shepherd in relation to the gatekeeper og sa atong patron nga atong gisaulog ang iyang misa nobinaryo. Three things that we have to remember. Number one, personal presence. Ang maong magbalantay, dunay personal presence. By the word itself, ang magbalantay, tigbantay sa karnero. Dili, wa siya musugo o guard nga bubantay. Wa siya magbutang og CCTV. Siya gyud mismo ang nagbantay sa mga karnero. Ug ang iyang pagbantay 24/7 nga biskang nangatulog ang mga karnero iyang bantayan. Ug inikabuntag inigdala niya dito sa mga lugar asa mangaon ang asa itugway ang mga karnero tuapod ang magbalantay. Nagpasabot personalized kaayo ang iyang presensya. There is a personal presence. Maupod ang atong santo, si San Vitalis. Personalized pod ang iyang pag-uban ilabi na sa iyang kaila nga ang usa ka doktor patyunon apan siya mikuyog og siya ang naghatag og encouragement nga dili diya biyaan ang pagka-Kristiyano. Ug mao po kini ang tawag natong tanan that we will have a personal presence. Tungod kay ang uban, labi na sa mga ginikanan, they can be a good provider. Makahatag sila kwarta apan daghang mga anak, wala nang nakinahanglan og kwarta, wala nang nakinahanglan nga tagaan nimo kwarta o palit og load, apan nanginahanglan sila sa inyong presensya, panahon sila mukaon. Daghang mga anak nanginahanglan sa inyong presensya
sa panahon nga sila muuli sa balay. Kay daghang mga panimalay karon walay tao, walay presensya. Mao bitaw kung mag-birthday ta, dili ra gyud igo nga mo text tag greeting, kinahanglan naagyug ka. Ug maupog ka na sa atong pagpasalamat sa Dios matag Domingo, dili lang igo kutob ta sa online streaming. Apan kinahanglan gyud ta moanhi sa simbahan, because our praise to God should also be personalized presence. Number 2, intimate knowledge. Sa atong nadungog nga ebanghelyo karon, ang magbalantay iyang tawgon ang kada karnero sa iyang pangalan. Sama bitaw uban nato, basiyang uban nato dunay iring, dunay iro, di ba? Ang inyong iring og iro, ang uban gani dalon dinhi sa simbahan, duna may pangalan. Maupod ang magbalantay, kada karnero dunay pangalan. Apan, ang magbalantay, dili lang kutob sa pangalan. The shepherd does not only know the name. The shepherd knows the status and even the story of every sheep. Nagpasabot nga ang magbalantay kay baw siya nga ang karnero maayo ba, himsog o kaha masakiton. Ug maupog ka na maigsuon kitang tanan that we will also have an intimate knowledge, ilabi na diha sa konteksto sa atong pamilya. Diha sa konteksto sa pamilya, we need to have an intimate knowledge, not only knowing the name of our children, but even knowing their own stories. Ambot ka ha, mga ginikanan, kay bao ba mo sa ilang istorya, sa ilang kinabuhi? Mga ginikanan nga niya karon dinhi, kay bao ba mo sa ilang love life? Mga ginikanan, kay bao ba mo nga ang atong mga anak nanginahanglan pod nga sila paminawon? Usahay moingon ang katapusan makahibaw ang ginikanan. Ang una makahibaw ang ilang best friend. Nga unta, whenever we have intimate knowledge, parents should be the first best friend of their children. Meaning, parents should know the stories of their children. The parents should know their stories of happiness, of joy, of successes, and even stories of sadness, failures, and pains. Ug mao kini ang tawag natong tanan, that we will have an intimate knowledge. Ikatulo, selfless sacrifice. Gingon nga ang magbalantay is also a gatekeeper. Usa may gipasabot anang gatekeeper. Tungod kay kung ang tanang karnero nasud na sa ilang halwa, asa sila mga tulog, aron dili makagawas, ang magbalantay anha magbarog sa gate, even to the point nga anha na siya matulog. Sa Binisaya pa, anha magpauraray nga makibaw siya kung dunay karnero nga mutikang mugawas o kaha dunay lobo, wolves nga musud aron musakmit. Sakripisyo tungod kay ang magbalantay iyang gihigugma ang kada karnero. Ang magbalantay iyang gitan-aw nga ang karnero bililhon. Ug mao po kana si Jesus, kitang tanan are valuable in the eyes of the Lord. Si San Vitalis Maigsuon nagpakita pod sa iyang selfless sacrifice. Wala niya biyai ang iyang pagtuo to the point nga siya
gihatag ang iyang kaugalingon. Giunsa kuno siya pagpatay? It was racked. No, sa in English pa, he was placed in a rack. Nagibitad, gihigtan ang iyang kamot, gihigtan po iyang tiil, o gibitad nga hangtod nga na-dislocate ang iyang mga joints. O wa na kontinto, gilubong pagyud siya nga buhi. Mao bitaw kung inyong tanawon ang iyang imahin, nagdala man siya pala, shovel. Kay kana nagsimbolo nga si San Vitalis gilubong nga buhi. Ang iyang paghigugma, iyang gipakita sa pagpakamatay, paghalad sa iyang kaugalingon. And that is also the call to all of us who love. Kitang tanan na higugma man, but sa mga batanon, sayon ra kay ingon og I love you. Apan ang ginikanan, kay baw sila, unsay tinuuray nga paghigugma. Because love entails sacrifice. Love and sacrifice are two sides of the same coin. You cannot say you love without sacrifice. And you cannot just also say you sacrifice without loving. Mao di ay kung kita nahigugma, andam yuday ta mo sakripisyo nga dili ta mangwinta. Sa giingon pa ni Mother Teresa, love and love until you give it away. So hinaut unta maigsoon sa ato pagsaulog sa Good Shepherd Sunday as Jesus as the gatekeeper o misa novenario ni San Vitalis, we are reminded of three things. Number one, personal presence. Number two, intimate knowledge. And number three, selfless sacrifice. Hukom sa tanan. Gikan dito mo balik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Ato'y padangat ko sa Ginoo atong panglipo sa atong pagingon, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, magiyahan sa Espiritu sa nabanhawng Kristo, ngadto sa tanang kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang kanasuran, magwagtang sa mga kalainan nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Hinuon, tinguhaon nila nga makabot ang pagkamanagsuon sa tanang tao. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasod karon, magdala kanato ngadto sa mas dakong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton ug sila nga nanginahanglan nga ang iyang mga pag-antos sa krus mao'y magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takusog mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang nabanhawng Kristo, magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing, ug maghius sa kanato diha sa iyang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Lagi ito, amahan, gibanhaw mo si Jesus ikan sa kamatayon, mito kami nga makahatag kag makabuhing ginhawa sa among uga o batuon nga mga kasing-kasing. Pangayoon na mo ang imo kaming
mugnaon pag-usab ngadto sa katapusang kinabuhi nga mahimayaon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maigsoon magampo kamo ro aking yung sakripisyo dawaton to sa Dios samahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Hitugot Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaginining mga misteryo sa Pasko, aron walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios sa tunhay makagahom sa tanan angay ug matarong gayud nga magbalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ini may mayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya among karaang kalaot na tapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Ginoong Diyos sa kagamongan, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan, daingon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Hosana sa Santos ikaw, ginuang tuburan sa tanang kasantos, si padalay mga espiritu pagsantos ni mga gasa, ang mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pasakit sa kagalingon mikuha sa pan, may pasalamat kanimo, may pikas sa miyato ni ini ngadto sa matinunan ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagitapos ang panihapon, may kuwas sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, piyata nini ngadto sa matinunan ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasayaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanhaw. Ginoong Jesus, umari ka sa imong himaya.
Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo to kay kami giisip nga ngayan nga mga tubang ug balagad kanimo. Himuang kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinumlubi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumlumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahong amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gabito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualwa kami sa dautan. Ngayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayos tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Nga si Kristo na kasi mo mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw, o kahiusay, ikaw nga biyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. At ipakita ang atong pag-iligsuunay panagdait.
Kini ang kadero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, mula nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, o mayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon, o gipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan, kaming mga karnero nga imong gitubos, pinagi sa bilinong dugo sa imong anak, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa atong pagpanguli atong hinumduman ang pamalandong sa atong ebanghelyo karon. 3 things. Number 1, personal presence. Number 2, intimate knowledge. And number 3, selfless sacrifice. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug panalangin kaniyo ang Dios makagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kugmaw ka dinaw ni Kristo.